Guys, sunod na to ning isa. Oh, Ner. Balik na sa ning Ner. Unsa ganitong teorya nimo sa panagbulag? Unsa di ay ng free nap? Ha ha ha. Kuyawa gini mga kawan. Unsa ay free nap? Ang free nap, pre. Ako lang na siya. Nagtulbox mga guwani sa. Ang free nap kuha na siya, applicable lang na sa construction. Ganang, bakante ninyo ba? Bakante yung oras. Oh, mag-free nap. Anong nap ba? Magtulog. Ang pre-nap, pasyabutan na, pre-nuptial agreement ba? Oh, applicable lang po na siya kung kwartahan na kay ka. Nana ba? Nga, proteksyonan nimo ang imong yaman. Oh, ako lang nang i-discuss unya, no? Pre, yung nasa na ako ng teorya. O, ato na isingit unya. Basta kay kanang prenup, dili lang na pasabot photoshoot. O, nana siya agreement, dapat notarize nga protection na sa mga wealth ba? O, sa both partners. O, okay. Imo naman pud lagi ko nimong marites. Ay! Kay ba na ko nimo? No? So, yun na ni manggod guys. Nag-toolbox ko ani. Para giyagin siguro ning na kuan ba na absorb. Oh, hilig man ko nga na god. Hilig ko pasumbingay dito sa construction. Gingnan nako siya nako teorya ng panagbulag. Ang panagbulag dili lang nagisgot sa relationship. Oh, kung dili dito bitaw sa atong trabahoan, kanang gitawag nga termination o mo nang gitawag nga panagbulag. Kung na silang gingnan nga pag-apply ninyong trabaho din oh, pag nisugot ko, na natay mutual agreement nga allowed na ka mo trabaho. Allowed na mo trabaho din sa construction site. Oh. Pero, kamulo tao guan, trabaho, natay gitawag nga rules and regulation. Pwede ni i-apply sa actually sa relationship agreement. No, sayon ra kayo upat ra ka liter ang akong pangayo sa ila. Oh, kana nagisgot na sa ilang karakteristik. Wala sa ilang kamayhon, ana. Sa kay mo yon sila. Oh. So nana may agreement. Ang buhaton ragid nila, yun na ni. Nakoy modern man ta karon. Hiling tag chat. Oh, chat lang para dali mahimduman. Chat. Oh. CHAT. Oh, ora na. Dapat cooperative. Oh, dapat honest ka. And A, dapat active ka diya sa site. Then, ang last is trustworthy. Oh, kung makuanan ni mo tanan, hingnan ako mga kauban ako, imo ginang ma-apply tanan na sa evaluation. Oh, ayaw hulata gyud nga kanaman may evaluation gyud nga kanang DTR nakalista man na imo pangalan didto, nakalista nga sa atong agreement nga motrabaho ka. Mo na imong teorya. Ayaw hulata nga mobulag ang imong pangalan dito sa DTR. Kabuang-buang gini ako. Pre, mo na yung pasamat da. Oh. Niya ko i-relate na to ni sa dili dito sa trabahoan, there is a relationship nga agreement. Kana bitong mag-uyab, ana, boyfriend, ana, girlfriend. Naman na siya agreement. No, relationship agreement ya mo na nga ni uyon man ang bae kay yan ang laki nagagusto ko nimo. Ni response po ang babae nga okay. Oh. Kung inyo ning sundon nga agreement kamo duha. Nga chat lang. Chati lang ko. Nalang mo ikuan, chat lang. Dapat, yun na ni ha. Langga, dapat, cooperative ka ha. Dapat, kuan. Honest po ka ha. Ano lang. Chat niya, active gig ka ha. Ayaw koy! O niya, ang pinaka-importante, trustworthy. Wala cheating yun. Magubagin inyong relationship. Magbulagin mo diya, no? So, kung dili nyo na ma-maintain, posible nga ang isa mo bulag. Wala siya kasabot ba? Mana mo teorya. Mana mo teorya sa panagbulag. Niya karon.
pagtabok nito sa relationship agreement, itabok naman ta sa gusto naman nila i-level up. Magminyo na sila. So na din mo na gitawag pre nga kanang between na engagement ring o ba balik na sa nato ani engagement ring. 1 million ganito karon no? 1 million siguro na ilang engagement ring pero gibalik. Tanawa. Wala ko kasayo. Katong 299 mga na trending man to no? 299 no? Nya nagpakasal manggali. Karon 1 million tanawa di balik. Dili garantiya lagi nga mahal ang engagement ring. Unya diha sa kanang engagement ring nay kung sa mga kwartahan namon koy na-meet ana sa una. Naay kuan na sila gitawag nga prenuptial agreement. Nga example bilyonaryo. Nya milyonaryo ra ang isa. Ang bilyonaryo mo iyang iproteksyonan na iyang kwarta nga nalay limit ba. Nga diri ra kataman. Kay kini wala kay labot ani. Mo na siya ang prenuptial wedding dili nang photoshoot pre. Dili siya prenup, ha? Applicable lang na pre kung bilyonaryo ta. Kung dili lang kay nako na kuanan tugaron ang prenup kay kuan na siya depende man ko na siya sa inyong agreement pod. Basta na lang ko na-meet ana nga kung negosyante ka, bro protection ba? Protection kay grabe pod biya nilang kuan ana, paningkamot nga ma-build nila ang ilang kuan. Ya, basin nay in-laws ba nga wata kay balo, swapang, yan ana ba? So nay protection. Pero kung kuan na, kung ako ingno na nga example lang minyo naman pug ko. Example lang nga kanang ako asawa. Ingnon nga siya example milyonaryo siya, ana. Nakagwapo karon kay pareho may magpaangat ba mo na nakanindot pud sa moa. O example ako asawa naingon nga nauna siya og kuan ba. Barag nakauna gid siya nahimong kwartahan ni ako na pa dinhi. Ako siyang example minyuan. Ya. Maingon siya nga ingin ani wala kay labot ani akong kwarta. Ako ingnon. Wala koy labot sa imong kwarta. Ikaw nga akong gusto mo uban. Ibili na kung ahan mo na ibili ng kwarta. Ayan na. Depende man na sa agreement. Wa koy labot ana imong kwarta. Kay gugma. Gugma nga akong gi-offer sa imo ha. Dili nang imong kwarta. Ibili na. Panghatag na. Kay kini kung gugma mo akong dalon. Dalon ta ka sa kuan ba ha? Ina na siya. So yan na magminyo. Tabok na sa minyo. Nya nas ka minyoon pre, mo nang giproteksyonan pod sa uban. Okay, ina ni ha. During wedding kung nakabantay ka, moingon ang pare. Sa kasakit ug kalipay, sa kahamugaway ug kapitos, moyon ba daw ka? May mangtubag na kay yes father. Yan na siya kasagara. Pero na imo nang sabton. Nagin na siya kasakit, no, tawa? Kasakit og kalipay. Nastunga ba? Ano nastunga? Unsa na nga wala man na nakita god. Unsay nagpatunga anang duha? Di ba? Na ang gugma mag-away gina siya. Ang gugma ug ang kwarta. Mo na siya. Mo na mo lambigit gina dito sa prenup. Okay, gugma. Niya nagkahigugmay man gyud, di ba? Niya daw ba karon kinasakit man. Unsay mo involved na dayon. Di ba kwarta? Or example, no, nagminyo jud kag pinakanindot jud nga bae or lalaki. Daw ba kay imong mata man to, nakita nimo nga lami jud. Ayaw koy. Daw ba kay na disgrasya man. Guba ang naong. Kinahanglag operation tanan. Plastic surgery. Daw bi kay naguba mang naong. Kinanglan nakasakit na. Imo pa bang higugmaon? Mo na siya. Or saka humugaway ra ta mo higugma walas kapitos. So mo na yung mga pasumbingay kung magminyo na. So bantay-bantay gid ta. So mo nang uban naniguro nga ang prenup sa prenup nila gi proteksyonan nilang wealth pod, no? Kay basin og magsalig po tong uban, no? So inana pre, inana siya ang kahulugan ana. Dili tong free. Dili tong free nap. Bantayan po to na to. Salamat gyapon, no? Nimon gid ko nimong Marites.